Mayong udto-subog sa mga nagsunod ning among pagsibiya Martes karon Agosto 25 tuig 2015. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Davao City Mayor Rodrigo Duterte nipadayag nga dili angay itrato isip milking cows ang mga overseas Filipino workers. Kini ang gibutyag sa mayor human ni gawas ang report kalabot sa patakaran sa Bureau of Customs nga ablihan ang mga balikbayan boxes nga moabot dinhi sa nasud gikan sa mga OFWs. Gihulagway ni Duterte ang mga balikbayan boxes nga mga sagrado tungod kay simbolo kini sa pagmahal nga gipakita sa mga OFWs ngadto sa ilang mga pamilya. Question ni Duterte ang customs pinaagi sa pagpangutana kung wa ba daw masayod ang buhatan nga adunay emosyonal nga kahulugan ang pagpadala sa mga balikbayan boxes daw gani ultimo ang pag-arrange sa mga pasalubong adunay buot ipasabot. Dugang sa mayor nga dili angay ang bugal-bugalan sa mga taga-customs ang sentimental nga koneksyon sa usa ka OFW nga nagtrabaho sa gawas sa nasod alang sa iyang pamilya. Si Duterte nagkanayon nga nakasabot siya sa tumong sa customs alang sa atubang sa problema kontra sa smuggling apan ang mga opisyal sa customs ang ayang mas sensitibo sa pagdala sa maong issue. Matud sa mayor nga dili angay mag-antos ang mga OFWs tungod lang sa pagkabanga sa mga opisyales sa customs. Dugang pa ni Mayor Duterte nga daghan pang laing mga pamaagi aron mapungan ang smuggling ug iyang giawhag ang national government nga undangan na ang pagpahimo sa mga OFWs tungod kay angayan silang tratuhon ug tarong. Mukabat sa 21 ka mga tao ang natalang namatay tungod sa epekto sa bagyong Ineng. Matud sa report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council kaganinang alas 5 sa buntag. Matud sa NDRRMC nga ang 21 ka mga tao nga namatay gikan sa Mountain Province, Abra, Benguet, La Union, Ilocos Norte, Zambales ug Ilocos Sur. Samtang laing 23 ka mga tao ang natalang naangol sa Mountain Province, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Batanes ug Cagayan. Ning pagbalita sigon sa NDRRMC nga aduna pay laing 15 ka mga tawo ang missing sa Ilocos Norte, Cagayan, Benguet ug Zambales. Mukabat sa 23,965 ka mga pamilya gikan sa rehiyon sa Ilocos, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa ug Cordillera Administrative Region ang namakwit sa ilang mga balay tungod sa mga pagbaha o mga pagdahili sa yuta. Gisuspenso sab karong adlawa ang mga klase sa tanang level sa Subic, Zambales. Samtang ang probinsya sa Ilocos Norte gipaubos sa state of calamity ni adto pang Sabado. Ang bagyong Ineng o Goni sa iyang international name nakaapekto karon sa Southern Japan. Probinsya sa Cebu ni gasto og 22.8 billion pesos alang sa mga proyekto sa infrastruktura lakip ang pagpaayo ug pagpanindot sa mga dagkong dalan ug mga taytayan sa probinsya matud sa Department of Public Works and Highways. Base sa presentasyon kagahapon sa DPWH, ang budget nagamit alang sa Mactan Circumferential Road, Sergio Osmeña Boulevard, mga dalan sa Northern Cebu ug sa Owano Avenue sa reclamation area sa Mandaue. Si President Benigno Aquino III kinsa nitambong sab sa maong presentasyon sa mga road projects sa DPWH ni butyag nga gigamit sab ang pondo alang sa flood control, airport, mga pantalan, farm to market roads ug irrigation. Matud ni DPWH Secretary Rogelio Singson nga nagkadako sab ang pondo nga gigahin sukad ni adtong tuig 2010. Din 2.12 billion pesos lang ang nahatag sa panahon sa administrasyon ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Gikan sa 2.12 billion pesos ni atong 2010, nahimo ng kapin sa 7 billion pesos ang nahatag nga ayuda sa gobyerno karong tuiga alang sa mga infrastruktura sa Cebu. Kapulisan sa Cagayan de Oro niisa sa red alert human nigawas ang mga report nga adunay mga grupo nga nagplanong magdala og gubot sa umaabot nga higala ay fiesta sa Dakbayan karong Biyernes. Sigon ni Police Chief Superintendent Faro Antonio Olaguera sa Cagayan de Oro City Police Office nga adunay hulga sa terorismo sa Dakbayan, partikular na sa ilang area. Dugang ni Olaguera nga gi-validate pa ang mga report apan gideklara dayon ang red alert tungod kay ang
fiesta, dako nga kalihukan sa Dakbayan. Nunot sa Red Alert Declaration, dubliho na ang mga checkpoints sa Dakbayan sa dili pa moabot ang adlong Biyernes ug ikanselar sab ang mga leave sa kapulisan. Mato di Olagwera nga nailan na nila ang grupo nga nagplanong manggubot apan dili pa nila kini panganlan. Ang publiko giabisuhan sab nga mokooperar sa kapulisan ug mamahimong magbinantayon sa ilang palibot hilabi na sa mga kalihukan sama sa prosesyon. Apan bisan pa man adunay hulga, si Olagwera ni pasalig nga walay angay ikabalaka ang mga taga Cagayan de Oro tungod kay naka-maximum alert level ang kapulisan sa Dakbayan. Ug gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. Had your daily dose of Sun.Star news? Good news! Sun.Star's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button on the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sun.Star Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. You are already logged into your Facebook. Registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you! 10 high school teams
7 college squads, 2 divisions, fighting for the championship crown. Who will reign sa Southfed 2015? Watch every game live at www.sunstar.com.ph. Visit Southfed at sunstar.com.ph to get the latest updates. Mga kabisnak! Ania na ang atong magazine! Bisnak! Kabisnak ato ani gikan sa mga tanhang tod norte. Isan asa, mapadpad, bisayang dako, makalupad. Mahigugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigar buhok. Bisayang dako, ehemplo sa maayong lumulupyo. Ania na bay? Ato ni bay? Original ni bay? Bisnak Magazine ni bay? Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Concert ni international artist Ariana Grande sa Manila gidumog kinsa kaha ang mga celebrities nga nitambong atong sayran sa Showbiz Chika ni Crystal Clemente. Star-studded gyud ang concert ni international pop star Ariana Grande dihang nag-concert siya ni atong Domingo sa gabi sa Mall of Asia Arena. Pipila ka mga celebrities ang spotted sa maong concert, lakip na ang Lizcan Love Team nga sila si Enrique Hill o Liza Soberano. Wasab nagpauwahi si The Voice Kids Season 1 runner-up Darren Espanto o pangako sayo actresses nga sila si Catherine Bernardo ug Andrea Brillantes kinsa nakatambong pa sa meet and greet ni Ariana. Sa Instagram account ni Alex Gonzaga, makita siya nga kauban ng iyang ate Tony ug Kuya Paul Soriano. Ang concert sa international pop star na mahimo sang family bonding time sa uban celebrities, diin spotted pod si Chinita Princess Kim Chu, uban niyang sister og pag-umangkon. Ug kompleto ang Legaspi family nga sila si Zoren, Carmina ug ilang super duper cute nga twins. Si Ariana Grande mapasalamaton nga nakaduaw na gyud siya og nakakita sa iyang mga fans dinhi sa nasod. Crystal Clemente alang sa Showbiz Chic. Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. Ug i-follow pod mi sa Twitter at Sunstar Showbiz. Sa Lotto results, adunay nakadaog sa premyo sa 645 Mega Lotto sa Bula kagabi. Makuha sa solong winner ang premyo nga 9 million pesos. Samtang walay nakadaog sa premyo sa 655 Grand Lotto sa Bula kagabi. Bulahon unya ang 649 Super Lotto ug 642 Lotto. Ania ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Musunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Ug dinhi natapos ang atong mabalita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter at Sunstar Online ug sa Facebook, Sun.Star Philippine News. Kini si Jay Sandoval ug kini ang Sun.Star Pilipinas.